Nasulayan mo na bang kinabuhing hayahay? Nasulayan mo na bang kanunay may kalaay? Pangandoy sa kinabuhing pirmi haruhay, kay dili makontinto kung unsay naa sa tung balay. Kanunay tangnangan doy sa kalibutan ug mga butang, apan dili na to makaplagan ang katagbawan. Kung sulayan mo lang ang Ginoo, tanang butang mahimong insakto. Mga kabala ka sa umba mahimong klaro. Unahon lang nato ang Ginoo, iuli halado kikapulo. Tanang butang igadugang raon niya kanimo. Atong mga kinaiyang pati nga gilumutan, dili hinay-hinayon pag-usap atong yun nga paspasan. Kay basin kun unya kini mahimo nga hinungdan, mapapyas ang atong gipangan doy nga kaluwasan. Kita dili makapiog sa atong kaugalingon, apan mahimo lang kini kung si Kristo atong papuyon. Kung sulayan mo lang ang Ginoo, tanang butang mahimong insakto. Mga kabala ka sa umba mahimong klaro. Unahon lang nato ang Ginoo, iuli halado ikapulo. Tanang butang igadugang raon niya kanimo. Kung sulayan mo lang ang Ginoo, tanang butang mahimong insakto. Mga kabala ka sa ugma mahimong klaro. Unahon lang nato ang Ginoo, iuli halado gikapulo. Tanang butang igadugang raon niya kanimo. Unahon lang nato ang Ginoo, iuli halado gikapulo. Tanang butang igadugang raon niya kanimo.